Video po today mga kakiat. Mag topi mi. Topihan ako si Ninyo Gwapo. Ako na siya matapo para di mahugaw si buhok. Kung ikita pa di tang-tang. Kaya reklamo na siya mahugaw siya buhok. Garje mo gud siya buhok. Ay magpanaway ha, basi di ko ka maumpupi ba. Basi ipadakop ko niya sa pulis sa mga kiyat. Mahal na magkinig bayad tupi ha. Pakyaw. Try bayad mga idong. Pakyawon ko nun ninyo. Bali usa ka adlaw nga pan. Bayad. Sa kadlaw ang iyapakyaw ni. Akong nahong luyo para di maklaro nga pahak. Naan pagtopi nga akiyat, nahong luyo ba. So, gwapo yun. Kaya ang pilit. Ano nga ditawa. Ini iyang tope, pareha ko na siyang dodong, idol man na dodong. Nasang patope ni siya, ng tanah kung saan topiha, maanam siya nga, pareha siyang dodong. Kita siya tope siyang dodong, mana rin siya nga, pareha siya dodong. Diba niya? Kini si Ninyo, di pinakagwapo sa dere, sila yan. Sinaw mo na ba? Di ba namin naklase yung mga dodong niya? Naamsan. Naalagi mga kaya. Ya, gani yung isa, nakras din niya. Tungkol ko sa kalindot sa kuntukpi niya. Oh, babae. Babae. Bukan. Mga ganyan, kikit. Ang tukpi ko, samtang naglungag ng kaya. Okay. Ako ba'y gandre? Wala! Service ko. Saan naman tao ka nito? Ay? Saan nadagaan mo? May mga ko sa Olympic sa una rin. Ako service ko, sabi. Ang tukpi, samtang naglungag. Yun niya ako sa pagapuhan kay misitak na siya rin. Buko na sa ka. Klaro mo ay. Alam naman na siya pagtukpi ng kaya. Yung sumayon sa resort o gilid. Anak, forma na. Trabaho mo. Gwapo na. Gwapo no. Saan ito kung ono? Dayon, ono. Para makanipis ba. Dini tutorial akong video ha. Para ni. Vlog na ni ba? Kalingaw. Para makita sang naong ninyo ba. Kita sang naon ninyo bagong tupi, misita lagi ko na siya ron ako. Asa ka misita niya? Depende. Depende na yung masugot misita, misita siya dito. Kabantay man ang tupi ni
Paano nakiat? Tupi ni custom pa dili ka. Karon kay sika na. Kanang tawag nila bibig. Sobraan ka ganda. Mo ni ihang pa. Mo resulta ni ron. Mo ni resulta ni kapiharon. Bibi sobrang ganda. Himan-himan, wala na ito na. For storage na ito. Ay, sa cold storage dia sin puna kay ini humang tuping ninyo. Excuse me, boss. Agi na kan, senyorita. Okay, hindi na ning donut. Tanawan niya malaki ato, turma na no. Asa na. Six. Kitang sam ni foto. Foto. Naldo yung kita. Mo ni kung kabis customer din mga kiyat. Eh, mas lang patupin siya, mahal yung bayad ta. Napuno lang ang notebook sa listahan ko. Ha? Kay, lingoman kong tupi, mana naman, lista lang kuya. Ah, baga lagi listahan ninyo eh. Punta nyo. Wala iba eh. Eh kita mga kakiat kani niya. May kini nagbayad ba ta? Ito ko tada niya, pila bayad ya. Mana ko nga, mana din siya. Diyan na sukli eh. Ay, pera. Keep that chance pa rin. May kini tawag. Oh, ni apa ni siya tarong tupi ang kiat? Stop na Awan eh. nyo. Ano darong tupi? Gwapo no? Ano kong subscribe nga kakiat ha?